Langoy Kim, langoy. Hey guys, good morning. Naka-ready na kamang bating kamay deh guys. Muban may maligog dagat guys. Si Kim Kim na nagsuot na sa isang kinakasgang pang beach attire di ja. Ginoo ko nag-andam na sa isang karidi ah. Ng life jacket. Ala na dagom kay mo kay na mata. Oo. Ang tayan gamay kay nang luag man ah. Oo. Matagap ni kabasaan na. Dami baon ka. Dami baon guys dia. Tagbaon gid. Dami baon bulanghoy. Dada pa baon nga suka. Ay lami gid tagigat. Kapag uban, nag-andam pa sila na to guys to. Nagiluto pas baon. Nag-asal. Nag-asal sila. Sa may asal ti oh. Nag-asal sila guos baboy. Ipagod naman sa mga igagaw guys. Kanang uli mas lagi kag Manila. Umuban mi. Kay mura man mig naog dagat. Ito. Managsara pa pud. Managsara makaadtog dagat mo nang uban mi. Libre magsakdanan. Ang mga kuyas wakauban kay nang eskwela man. Wala. Kim ray uban ni ah. Para karera ko nung isa ka. Pag nagatay agi sang iligo. Kay di piet, di piet di luag. Kana kay piet. Patong atahian. Labing chichiha oy. Chuf tabangan. Sakto ra nimo. Nek abot sa dagat magjakit maneri pag ka. Grabe init ha, pagod din ang agi nimo. Mura na sa kansak. Tanarong padulong ka init. Jakit karon ni padunong kay init kanso. Na guys. Harga namin. Hingaligog dagat, magabana. Marami guys. Harga na mga naungog dagat. Yan nami guys, abot na Miss Bunbon. Yan nami guys, abot na Miss Beach. Pangambak sa mga bit-bit. Lipay ng mga kabataan na dyan. Enjoy. Mabalik pa ang jeep guys, kaya ito pa ang Agsikan Batch. Agsikan Batch sa maligo, paon pa. Guys, dyan na Miss Bunbun Beach. Hi, Kimi. Baba Jun. Kimi. Maligo na ka? Yan guys, arang lamia ka jug dagat oy, vitamin C. Yan guys, dyan na Miss Vitamin C. Yan na Miss Vitamin C. Yehey. Oh. Uy, daraghanay bangka guys ya. Pili lang tanay nga sa tanga sakjan. Ngapja tadag to. Wow. Ingaw ka ato ang mga bata. Kay, nga naman na kay. Ano ra ka diha kay? Kiri. Nanay batang gamay Gabriel. Hello guys. Hi Kyrie. Hi Kyrie. Okay, mo pa hani pagka. Gumanda? Ha? Gumanda? Gamaja. Dako naman. Dua kadangaw ha? Sabi ya, bag duha kadangaw. Grabe pagka. Grabe sa pag Gabriel, duha ko ng kadangaw. Ilia. Dai, nailubi diha dai, dara ka dai. Dali. Ilia. Bigo na ka? Dahil namang bajing gamatoy, nagsige nagpangutkot sa bunbon. Jakilo, wala pa makabantay ni mo diha. Lingaw ng mga bata guys, tuslub. Nandiyan namin tatad mo tuslub. Diha, uy. Pila na unicorn dam? Hehe, dan isang unicorn. Nandiyan na dam ha? Kau, naka na, dato. Ay mo ingana kay imo manggi.
Agkari di na ni mo iso. Zian, karay ka Zian ka ihatag na ato na Zian ka. Nagtulay ko na ta. Tunay ka Kim Kim. Ta guys, abang nas Kim Kim og kuan unicorn. Hehe. Yan! Si unicorn girl. Naradaplin na na. Hehe, narada na. Si Zian mo ay nagkuan gamit sa life jacket ni Kim Kim guys. Kaya na may salvavidas Kim Kim. Yehe! Arang enjoyas batang pati. Bang. Magrusin. Pikuran din na. Makin. Wah. Ligo na mga person. Ay! Ay! Dahil ito dapit oh. Kami dara na Miss Kim Kim. Dara na dapit si Kim Kim. Ano ba na? Ano yung isda guys? Bunsog ha? Bunsog. Yeah, das Kim Kim guys. Langoy Kim, langoy. Langoy. Na unicorn si Kim Kim sa kada sa unicorn nga kuan guys. Kanang naay saya sa babida. Yeah. Nangabang mi 50 kanina 50 na unicorn. May saging ani ka na buslot man. Buslot man yung nga nasa una bi. Sige langoy lang. Yehey! Sayang, waka uban ang mga kuyas. Kaya pag-ingan nga ganina, nakalarga na mga kuyas sa eskwelahan. Langoy, te! Pupunta kayo sa manguli na punta sa tatayod. Manguli naman na sa tatayod, guys. Woohoo! Sama-sama nga mga guys. Nagas na may brief na rin nangalukot. Brief nangalukot. Kinsa ka ng brief nangalukot. Ha? Ada kayo hakbang. Mayra. Woo! Ligo na, ligo time. Ligo na. Skim Kim. Bilaw ka sa mga bata, guys. Oh, hi! Tingnan mo sa mga bata, oy. Skim Kim, maraming mga Kim. Kim, kumati Kim. Ano tayo mga remembrance? Nanak, mga ukay sa lisya, nangabot taris. Binuruman. Okay, sa lisya. May tubig ka siya. Wala may agas mo mo. Nanayo. Tagtagtay dito. Ito juk. Neng. Guys, tujuk pa tujuk. Sabi guys, makalingaw. Tapos pag-abril to guys, pa maligo ka. Kasi babaw. Yeah, shout out Linlen. For sila. Kaligo sila. Hehe. Asa na ibutang ka pa pag-abril. Kaya zawag ba? Ditro, langoy na be. Langoy na. Ditro guys ah. Langoy nagbatang gamay. Si Kim, arang lingawang Kim oh. Jian! Haraman. Well, ito naman nagto. Napa namang mga bata at tukutan. Jian! Snack tag lang hoy. Hoy. Bulang hoy for you. Maon.
Ayan guys. Tutasalas kim-kim. Wala boy. Guys, nga tanin jo. Dapat Mahaw. Mahaw ta. Uy, guys, bukaan sa ako. Murot ko dahil. Mura lang ito. Pero harus terus. Ya guys. Oh, muta oy. Ba. Hemot ba? Kalong. Mahaw tanin jo. Ay, bago pa na kamo dyan subida sa sinala ka patulog. Hijos ang salbabidang kim-kim nga unicorn. Naabrihan siguro ni. Basin. Mo Brenday? Ay, abrihibi. Haragpin ni Jah. Okay. O na day. Ayo, abrihi ha. O ni mahumok ha. Ikaw. Narakas na baw ha. Ayaw palawam ha. Apas akong iliya. Kahit o na tutas na to ah. Day! Iliya! Kim! Datura lagi mo. Ayaw danhi kay Lajo. Dali. Yehe! Enjoy ka dos Kim. Sayang wakaw ba ng mga kuyas? Dapat ko igudoros lang. Dahil gudoros na tatapangan ako gusto. Ha? Atang tabangan. Atang tabangan. Nabawa ko kung di ko ba. Pareha, dadi ka maog lang, oy. Flavor na dito. Tabangan ko na. Labaw, manay pag di ka mao. Abi ko makamao. Matay ko aning kaluan ng way katahanan. Uy, mutang ka sa dito sa. Alam may ligo, oy. Atong gabi kini katahanan dito. Nadodo. Yehe, woo, dahan na naligo, oy. Nara. Matatang bibi. Nara, ano ka tunan? Ika ko dyan pinagdaan batas dyan nila. Aga partner ka na may daang mata. Oh. Awag nila pa niyo to. Yehe. Woo. Yes, dari kami batas ko na kami kapatid. Ano naman? Ano to? Ano mau gopen? Ipangkabuhin nas may kang. Ipangkabuhin nas may kang. Samtang. Ipangkabuhin. Nga sa ko may guys. Nanawag na gamang kuan. Nanawag na gamang igagaw. Taday ta. Taday. Day. Kimi, atuta. Dali. Yan. Mga sa ta mag-itsap ta. Dali na. Andiyan na magtiwas. Sige na ba? Oh. Muna iti mailhan kaya nagdag plato. Umait di Jid. Hindi na lagi mo tayo bonanan. Nay purpose daning nagdami gonanan. Bonanan ang plato. Oh. Ngaon, ito tanin Jo. Maurang Na. Guys, ara naghana mong sidan. Kaya Gong jo. Dapet. Oh. Dai mong buad. Dapet amang sinugba. Nganta, dai puwang rice. Bukan itu hotdog. Buka kulit hotdog lagi kan itu. Aguya. Rami guys. Saum ng mga kandingan. Maligo ka nakasweet. Malino. Andit na oh. Di ami batang gamay oh. Batang gamatoy. Kuy mag-video tayo. Pwede ba? Rami guys. Mag-video tayo sa kanyo. Hindi nga sa guys. Api!
na ninilutaw mo ka. Jara da, sinilutaw. Aman. Dito may lalibang na eh. Jara. Ano tayo? Di malalaihod. Oh, ba? Di dahon. Oh, daw ay. Dahon. Oh, wipog na lang tayo naglutaw-lutaw. Tubol. Sabi ko na lalibang-libang. Anong dagana ni Jack? Para makalisabi. Ha? Para malisaw. Oh, lagi. Nagdasa na speaking. Tara namin guys. Kasi na ba? Ningat ko ganito ka natin ng sungking. Nang gulit lang gano'n ito nito. Abi. Shout out. Shout out sa mga taga Pangasinan, San Salvador, Masinloc, Zambales, Ah, mga Wadya, mga Suon. Uy, Tagaluga, pilit sabot. kasabot sila Bisaya. Oh, wala pa gyapon. Ah, di ba? Translate na lang nila yung mga Shout out daw siya sa mga kapatid niya. Diyan sa Pangasinan. Amiris family, shout out. Diyan sa asa man dapit? Sambales, sa Sambales asa man sa dapit sa Sambales. Masinlok. Masinloc, Zambales. Shout out diyan sa lahat. Shout out diyan lahat sa Masinlok, Sambales, Ramirez family. Dadang edong ko ano, brother. Rani. Abot mo deres kuan Bisaya. Oh, ama ni ka kuan ka jamming dari Bohol guys. Manguli na meron taad. Manguli na meron taad guys. Naghuwat na laman Miss Jeep. Pato pa ning hatod sa first batch. Ilia. Kim. Nas Kim guys to ah. Na, buwangan pa bitaw Bisaya. dagat. Buwangan sa dagat. Buwangan pa dagat dai. Tagabohol, Tagalite, mga kuwan dito, mga Piris, daghan. Nakatakahanap Piris dito. Buwangan pa sa dagat. Manguli na meron tataad guys. Na amo nag-ianda magamang mga kuan. Ligaste. Muli na meron tataad kay papay mga buhiin. Alas 2 na kapin. Maliban sa Luzon, Visayas, Mindanao, kasama din yung nagmi-meeting din sa amin na kasama yung mga sa ibang lahi natin. Nagmi-meeting po sa amin yung mga What's up Miss Jeep? Papa guys naghatid pas first batch. Bis kami mo first batch na wahi man noon. Okay. Yaman sila nangaligo pa. layo. Sana Kim. Pagbasa nga po pasok sa atin. Na-enjoy ka? Ligo? Sila kuya, sayang kauban. Maka na guys, kaya sila kuya guys. Oh, nanag-amang asak dyan. Mahuli na may guys, kaya hapon na. Dapo dati guys ya. Tuon. Mahuli na may. Tana. Abot na may guys. Abot na may. Hey. Abot na may guys. Ay, salamat. Thank you Lord. Ay, makatulog na yun. Abot na may guys. Salamat. Salamat nong. Inday! Tara, dali.